Isa sa pinaka-memorable nga part sa ato ang pagkabata nga dili nato malimtan. Itong mga part na buhi pa ang ato ang lolo ug lola. Ilabi na sa mga broken family. Sila tong nagsilbi nga imuhang ikaduhang mama ug papa. Sila tong nahimo nimo kahampi hangtod sa imuhang pagdako. Sila tong grabe makapalamga sa imuha. Dako kaayo sila grow sa ato ang kinabuhi, maong dako kaayo kong respeto sa idaha. Usahay, na mga time nga mabunalan ta nila, pero tungod rapod sa ato ang pagkabadyongon. Pero pagkahuman, muadto dayon na sila sa ilahang basket, unya makuha og kwarta para ihatag sa atoa. Lami kaayo balik-balikon ang mga time nga buhi pa sila. Maong swerte kaayo mo kung naa pa ang inyong lolo ug lola. La, kung asa man ka karon, gusto lang nako ipahibalo nga gimingaw na ko sa imo ha. Shout out sa mga nagapadayon gihapon, bisan sa palisod sa kahimtang. Sa mga na ay problema na si Lord o ikaw lang ang nakahibaw. Bilib kaayo ko sa imoha. Padayon lang. Padayon sa imuhang pagpaningkamot. Unta, maabot na nimo ang imuhang dugay na naginapangandoy na kalampusan. Ayaw pag-surrender. Padayon lang. Laban lang. Ug isalig ang tanan sa kahitasan. Nindot kaayo hunaon ba nga naatay ugangan nga buutan, naatay ugangan na dawat ka, na amanggoy kasadaran nga dili ka nila madawat tungod sa imuhang kahimtang sa imuhang kinabuhi. Kay feeling nila dili ka qualified sa ilahang anak. Maong swerte kaayo ka kung makaugangan ka o maayo ang batasan. Pero kung nahitabo naman, pasagdira oy. Ang importante, nagkasinabot mong duha sa imuhang asawa o wala mo nagsalig sa ilaha.